Maghuhukom 17. May usa ka tawo nga ginganlag Mikias nga nagpuyo sa kabungturan sa Ephraim. Giingnan niya ang iyang inahan. Sa dihang gikawatan kag 1,100 ka salapi, gitunglo mo ang kawatan. Nadungog ko kini ug ania ang salapi. Ako ang mikawat. Mingon ang iyang inahan. Panalanginan kaunta sa Ginoo, anak ko. Giuli ni Mikias ang salapi ngadto sa iyang inahan. Matod sa inahan, aron dili matunglo ang akong anak, ihalad ko ang salapi ngadto sa Ginoo. Gamiton kini sa paghimog kahoy Dios og taptapan kinig plata. Busa sa dihang giuli niya ang salapi ngadto sa iyang inahan, gikuha sa inahan ang 200 ka buok niini ug gihatag kini sa platero aron itaptap sa kahoy Dios. Ang larawan gibutang sa balay ni Mikias. Si Mikias may kaugalingong dapit alang sa mga pag-ampo. Nagbuhat siyag mga Diyos og ipod alang niini o gihimo niyang pari ang usa sa iyang mga anak. Walay hari sa Israel niadtong panahona ug ang tagsa-tagsa nagbuhat sa iyang gusto. May usab ka batan-ong lalaki nga nagpuyo sa lungsod sa Bethlehem sa Juda. Siya usa ka Levita gikan sa Juda. Mibiya siya sa Bethlehem aron pagpangitag laing dapit nga kapuy-an. Samtang nagpanaw siya, nahiadto siya sa balay ni Mikias didto sa kabungturan sa Ephraim. Unya, gipangutana siya ni Mikias, "Tagidiin ka man?" Siya mitubag, "Usa ako ka Levita gikan sa Bethlehem sa Juda. Nangita akog dapit nga kapuy-an." Si Mikias miingon, "Tipon lang kanako, himuon ko ikaw nga ako magtatambag og pari, ug hatagan ko ikaw matag tuig og napulo ka salapi, mga bisti ug imong pagkaon." Busa, mitipon kang Mikias ang batan-ong Levita ug daw anak na siya ni Mikias. Gitudlo siya ni Mikias ingon nga iyang pari ug nagpuyo siya tipon kang Mikias. Si Mikias miingon, "Karon nasayod ako nga panalanginan ako sa Ginoo, kay ang akong pari Levita man."